Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Hesukristo nga atong Ginoo maanaa kaninyong tanan. Manaw sa Kaigsuunan hinulsulan ta ang atong mga nabuhat nga kasalanan aron mahimo kitang andam ug angayan sa paghalad nining sakripisyo ang Santos nga Misa. Himaya sa Dios dito sa langit. Ug kadait sayang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Diyos samahan pagkagagaon sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo, tungod sa imo himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag ng sasala sa kalimutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawatang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdong, O Hesukristo. Uban sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos nga. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Diyos nga magkagagahom og walay kinutuban, ikaw ang among gahom og lamdag, ablihi ang among mga kasing-kasing, aron manirbisyo kami kanimo nga malipayon, ug tabangi kami sa pagsunod kang Kristo.
Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo ang imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Exodo. Misulong ang mamilikanhon sa mga Israelita dito sa Rephidim. Si Moises miingon kang Josue, pagpilig pila ka tao ug pakig-away kamo ugma sa mga Amerikanhon. Magbarog ako sa tumoy sa bungtod nga magunit sa sungkod nga gihatag sa Dios kanako. Gituman ni Josue ang gisugo ni Moises kaniya, og nakig-away sila sa mga Amerikanhon. Samtang si Moises, si Aaron ug si Hur miadto sa tumoy sa bungtod. Samtang giisa pa ni Moises ang iyang bukton, nagpadayon ang pagdaog sa mga Israelita. Apan kung ipaubos niya ang iyang mga bukton, mudaog usab ang mga Amerikanhon. Sa dihang gikuyapan na, gikapuyan na ang mga bukto ni Moises. Si Aaron ug si Hur nagkuhag bato aron palingkoron ni Moises. Milingkod si Moises samtang si Aaron ug si Hur nagbarog tupad kaniya aron pagsagang sa iyang mga bukton. Gigunitan nila kini hangtod sa pagsalop sa adlaw, o gibuntog ni Josue sa hingpit ang mga Amerikanhon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Gihat ko ang akong mga mata ngadto sa kabukiran, ngadto sa man magikan ang hinabang alang kanato. Ang akong hinabang gikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dili unta siya motugot nga ikaw madakinas. Dili unta siya makatagpilaw nga nagbantay kanimo. Sa tinuoray wala siya matagpilaw ni matulog. Ang magbalantay sa Israel. Ang Ginoo mao ang imong magbalantay. Ang Ginoo mao ang imong panalipod. Tupad siya kanimo sa imong kamot nga tuo. Ang adlaw dili makadaot kanimo sa adlaw,
ni ang bulan sa gabi. Ang Ginoo magbantay kanimo sa tanang dautan. Magbantay siya sa imong kinabuhi. Ang Ginoo magbantay sa imong pag-abot ug sa imong paggikan karon ug hangtod sa kahangturan. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Kinutlo, gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo, ngadto kang Timoteo. Apan ikaw, pabilin diha sa mga kamatuuran nga gitudlo ko kanimo, ug hugot mong gituuhan. Kay nakaila ka man sa nagtudlo kanimo niini, ug nasayod ka, nga sukad pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaang kasulatan, nga arang makahatag kanimong kaalam, nga maghatod ngadto sa kaluwasan, pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag, gikan sa Dios, ug mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuuran, sa pagbadlong, sa pagsaway, ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhig matarong, aron ang nag-alagad sa Dios masangkap pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. Awhagon ko ikaw atubangan sa Dios ug ni Kristo Jesus nga maoy maghukom sa tanang tao, buhi kun patay, nga tungod kay mubalik man siya ug tungod sa iyang gingharian, pagkugi kanunay pagwalis sa mensahe, daniha, badlunga, dasiga ug tudloi nga mapailubon ang mga tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mayaw ikaw, O Ginoo. Unya gisugilo ni Jesus kining sambingay aron pagtudlo nga kinahanglan sila magampo ug dili gayud nila wad-on ang paglaom. Sa usa ka lungsod,
Dihay usa ka huwis o judge nga walay kahadlok sa Dios o pagtahod sa mga tao. Ug may usap ka byuda diadtong lungsura nga nagbalik-balik ngadto kaniya aron paghangyo nga tabangan siya. Nagkanayon ang byuda, tabangi intawon ako batok sa akong kaatbang. Sulod sa taas kaayong panahon, ang huwis o maghuhukom bidumili pagtabang. Apan sa katapusan, miingon siya sa iyang kaugalingon, bisan tuod wala ako'y kahadlok og Dios, ug walay pag-ila o pagtahod sa tao. Apan tungod kay nagsamok man kanako kining biyuda, paningkamutan ko nga katabangan ang iyang kahimtang. Kay kung dili ko kini buhaton, magsigi siyang balik-balik hangtod nga mahurot ang akong pailog. Umipadayon ang Ginoong Hesus. Pamatian ninyo ang gisulti ni atong daotang maghukom or huwis. Karon, dili pa ang Diyos maghukom laban sa iyang kaugalingong katawhan nga nagpakitabang kaniya adlaw o sa gabi? Maglangan ba ang Dios sa pagtabang sa mga tao nga nagampo kaniya adlaw o gabi? Sultihan ko kamo nga maghukom gayud ang Dios laban sa iyang katawhan. Ug dalion niya ang pagbuhat niini. Apan makakaplag bakaha og pagtuo ang anak sa tao dinhi sa kalibutan sa iya unyang pag-abot. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygo ikaw, O Kristo. Manglingkod palihog. Maayong buntag kaninyong tanan. Atong hisgutan ang pag-abot ni Jesus. Kay naghisgot man sa Ebanghelyo karon si Jesus nag-ingon, makakaplag bakaha siya og pagtuo sa iya unyang pag-abot. Naabot na siya. Doon ng Disyembre ang pagkatao sa atong manunubos. Iyatang tubson gikan sa atong kalisod. Kita nga nagpaabot ug nagalaom sa iyang tabang. Munang musimba matag adlaw o matag Domingo. Ang usa ka tawo dinhi sa kapitol bago pamangko, ingon siya, maayo gid kaayo alang kanamo paler nga musimba kada adlaw. Maayo kaayo ang pamati ug ang among lawas ug ang amo ang kahimtang nga makasimba sa dili pa ko mo trabaho. Sa dili pa mi mo trabaho. Unsa day trabaho nimo? Naaraman sa balay, kung sa may trabaho unon, ang iyan di pasabot ang iyang pag-atiman sa iyang pamilya nga mapailubon. Ang pagsabot sa iyang asawa o sa iyang mga anak nga mapailubon, magpabilin siyang mapailubon. O kining pailog, ikan siyang pagtuo nga magkailob gani adunay gay maayo nga makabuot. Wanang maayong musimba matag adlaw, kay ni ana ang Ginoong Hesus pero mabalik siya. Ni ana unya mabalik. Ang iyang lawas nun naabot na ang bata ang Santo Niño nagpaubos na tao didto sa pasungan. Diyan mitubo siya nanudlo ginamit ang pulong sa Dios. Ang daang kasulatan iyang gigamit. Muna ang atong pagbasa karon sa unang pagbasa, gikan sa daang kasulatan, mahitungod ni Moises, ang ilang nasod nga matuuhon sa Dios, gisulong sa mga dili matuon sa Dios. O si Moises nga pari, iyang giingnan si Joshua, si Josue, at ubanga ang mga kaaway, kay magampo ako sa Dios. Ginamit ang sungkod nga iyang gigamit, ihatag kanako. Og sa dihang si Moses nagampo, giusan niya ang iyang kamot. Og sa sige sa isa sa iyang kamot, gikapoy
ang iyang bukton, duha ka bukton, ug ang iyang kauban, ang iyang katabang. Nikuha og bato nga gipalingkuran sa tigulang nga nagampo, samtang ang duha ka kamot gigunitan sa duha ka kauban nga nagpabilin nga giisa ka sakit asaan. Ug samtang ang kamot maluya, daw makadaog ang kaaway. Pero kung kang kamot di isa, tinabangan sa mga kauban, daw makadaog sila hangtod nga tibuok adlaw nag-isa sa kamot at tubangan nining pagsulay ug nakadaog gid sila. Og migamit na pod si Jesus sa iyang pagtudlo nining biyuda og huwis nga dili matarong. Og ang pagtudlo ni Jesus, ang pagtulunan, pagpabiling malaumon sa atong gituhuan. Munang niingon siya, baka kitpalag baka ang anak sa tao ug pagtuo sa iya unyang pag-abot. Kay ang pagtuo mo'y mag-una, pagtuo sa maayo nganong malaumon kita nga motrabaho. Munang niingon tong taong taga-Kapitol, maayo gayud pader nga makasimba ko kada adlaw. Sa dili pa ko mo trabaho, unsa imong trabaho di ay? Ang iyang pagpailob, ang iyang pagsabot sa iyang pamilya nga magpabilin siyang malaumon. Taas nga pailob sa pagbadlong, sa pagtudlo, sa pagpanrabaho, pagpanginabuhi nga nagpaabot nga mamunga kini sa gisaad nga maayong bunga. Mao kini gigamit ni Jesus sa iyang pagpanudlo sa dako na siya, ang uban bipatuo, ang uban nasuko. Labi na ang mga kaparian nitong higayuna, nasuko, kinaigo man sila. Ug ang katong mga edukado, nangaigo sila, kay ang nanudlo nila walay grado. Si Jesus nga nagpuyo sa Nazaret, tinudluan lamang ni Maria ug ni Jose. Punting lagutan nila nga nagplano silang patyon gayod ug namatay gayod, nagdupa nga wala gyud magpakita ug bati nga kinaiya. Miingon ba siya, pasaylua ang mga tao nga nagbuhat ni ini nga rin kanako, kaya wala sila kahibaw sa ilang buhat. O sigun sa iyang gitudlo sa mga mituo kaniya, dili ta mapildi. Kitang mapailubon, dili ta mapildi. Kitang mituo ug nagalaom, dili kita mapildi. Makadaog kita. Ug mauto ang iyang mga kauban, usa niini si Maria Magdalena, ang nausab nga kinaiya pinaagi sa pailog ni Jesus. Giingon nga si Maria Magdalena, usa ka babae nga 7 ka yawa ang gipagula tungod sa iyang kinabuhi nga bati. Pero sa dihang siya nakasugat na minaw og bituo kang Jesus na usab gyud kumpleto ang iyang kinabuhi. Ug uban sa mga 12 ka mga apostoles, 11 ka mga apostoles kay nibiya man si Judas, nakita nila nga wala na sulubnganan ug nanudlo pag-usab. Si Jesus umingon, ayaw ko gikapa kay wala pa ko makasaka, pero mabalik ako kay muuban kayod kaninyo. Buhata lamang ang tanan sa atong handumanan. Ang iyang ipasabot ang santos nga misa, ang iyang pagpasakit ug ang iyang pagpakamatay. Mo kini ang santos nga misa kang Jesus kini nga halad sa amahan alang kanako ug kanimo nga mituo, seryosong mituo ug naminaw karon aron makatudlo usab inig-ulit nimo sa inyo ha. Ug miingon siya, dili ko kamo biyaan, musaka ako sa amahan. Sa ako nga amahan ug inyo usab nga amahan. Sa ako nga Dios ug inyo usab nga Dios, mobalik ako. Ug manang atong pagtuong Katoliko, doon natay Pentecostes, ang pagpadala ni Jesus sa iyang Espiritu ngadto sa mga mituo. Ug sa dihang miabot ang iyang gipadalang Espiritu,
ang mga apostoles wala na magloy-layuya sa ilahang pagbuhat, pagpadayon sa gisugdan ni Jesus. Una natukod ang simbahan. Gikan dito sa nasod sa Israel, naabot din sa Cebu o sa Capitol Parish. Ang espiritu nga madasigon kaayo, nga niingon, inigbalik ko niya sa Ginoo, mainta nga maabdan ko niya nga hugot ang akong pagtuo. O malaumong naningkamot sa pagbuhat sa akong mga katungdanan. Karon sa amo mabot ang Ginoo, inikamatay sa imong lawas, magdala siyag hukom sa imong mga binuhatan. Og ang mga buhat gikan sa pagtuo o sa pagkamalaumon. Nga klaro kaayo ang pagkamapailubon. Ningon amo sa katawo, Father, kana bang mga pamilya nga dunay adik nga anak or dunay sugarol o dunay bay bigbisyo, kinahanglang iampo gina, Father. Kanang dunay problema, Father, iampo gina. Kanang mag-ampo gani, Father, nga dili gyud mohonong sa mas gibuhat sa biyuda. Sulod sa taas nga panahon, ang biyuda wa agad kadawat sa iyahang gipangayo niadtong daotang huwis. Nga mohukom ang huwis dapig sa iyahang kaso ang biyuda. Kay wala say kwarta ikakuha og abogado. Mo nang midritso siya sa huwis. Tabangi itawon ako. Ug sa katapusan sa iyang mapailubon nga paghangyo, sa iyang mapailubon pag-ampo, ang huwis bisag dili matarong mihatag sa gipangayo sa biyuda kay basin og mapatay niya ang biyuda gaway wa gyoy ulaw sa gibalik-balik og hangyo. Na huwis makapatay na noon dakong skandalo. So ingon siya, tabangan ko nang ikaw nga ayaw nagigbalik dinhi kay hasol ka ika. Ug ipadayon si Jesus, paminawa ang gisultis daotang huwis. Nitabang siya bisan dili siya matarong. Ang Dios pagkaha sa langit nga matarong nga dili mo tabang nimo nga adlaw o gabii nang hangyo. Pwede di na adlaw o gabii maghihangyo. Ang kasing-kasing ba na malaumon ug ang kamot ug ang tiil nga nagtrabaho malaumon sa iyahang gituhuan nga tabangan gid siya si Dios kagamahanan. So mga igsuon, inigbalik sa Ginoong Dios kisay una natong mamatay, sigurado mangyod nga magkigatubang ta ug manghangyo sa iyahang kaluoy. Sa mga gitubang ta niya karon, tubagon usab kita niya unya. Sa katapusan, murag championship nga duwa nga makadaog unta ta. Samtang karon, simba kita, nagpalig-on sa atong pagtuo o mapailubong nagtrabaho, kay milaom kita nga doon nagay bunga kining tanan. Bunga nga maayo. No? Samtang buhi pa ang lawas. So manerbisyo kita niya, no? Diha sa itong isikataw. Sa hugot nga pagtuo, niya, malaumon nga may trabaho sa maayo. Manindog palihog. Nagatuwa ko sa Dios nga mahan, magkagagahom sa tanan, pagbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Hesukristo yang anak kabugtong ang Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, di anak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang siya sa krus na matay ginubong, bikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, bisaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, magkagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya ang paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing wala nay katapusan. Usa ka nasudnong pag-ampo, pagtuaw, paghangyo, alang sa kaluoy, o kabag-uhan kanatong tanang Pilipinhon o tibuok katawhan sa kalibutan. O Ginoong Dios, among bagbalantay, dungga ang tuaw sa imong katawhan dinhi sa Pilipinas. Samtang kami nagalakaw ni ining walog sa kangitngit,
Midangop kami kanimo karon, nagpaubos ug nahugno sa magnahisalaag nga karnero, nga nahulog sa bungaw, mabalakong naning kamot, nga makahawid sa sangang gabok, nagatuaw nga malingkawas. Kitang tanan, gikan sa pagkaulod, luwasa kami o Ginoo. Sama sa samista, gibati namo ang pagkalunang diha sa kalapukan, nalunod tungod sa mga baha sa korupsyon. Ingon nga si Propeta Jeremias, nalubong dito sa lapok sa Atabay, uban sa mahinulsulong kasing-kasing, nagakumpisal kami, o Ginoo, sama sa giampo ni Propeta Barok. Nakasala kami batok sa Ginoo, nagmasupilon kami, wala kami nagpatalinghog sa iyang tingog. Pasayloa kami, o Ginoo, sanglit pinaagi sa among mga pagpakig-uyon-uyon, ginagmay o dinagko, gitugutan namo nga mukailap ang kangitngitan, pinaagi sa pagsuborno sa mga tig-ariglo ug tigpatuman sa trapiko, pinaagi sa pagtugot sa mga bakak ug panuis diha sa media, pinaagi sa pagdawat og mga donasyon gikan sa mga nangawat ug mga nagpahimulos, pinaagi sa pagtabon sa inhustisya diha sa pagpakahilom o pagpanginsayon. Pasayloa kami o Ginoo, sanglit among gitugutan ang dautan nga maoy mo dumala sa among katilingban. Kitang tanan, Kaluoy kami, O Dios, sumala sa imong malahutayong gugma. Nalumos kami, Ginoo, diha sa mga katalagman, mga baha, linog, sunog ug bagyo. Apan ang dugang kadautan, mao nga ang mga samad nga among gipahiagom sa among kaugalingon. Iskandalosong budget insertions na naghikaw sa mga kabus o pondo alang sa pag-atiman sa panglawas, edukasyon o kaayuhan. Gimaomaong mga infrastruktura nga nagtulis kanamo sa matinud-anong kalambuan. Politikanhong dinastiya nga daw bag-ong naghari-hari nga mga agalon. Hinungdan nga ang among katawhan nagpabiling kabus ug nagsalig lamang sa mga hatag-hatag, usa ka adunahang nasod nga naunlod diha sa mga buhis, apan nabalhog sa kapobrehon, pinaagi sa pagpamulitikong binayran. Kitang tanan, kung ang akong katawhan, gitawag sa akong ngalan, magpahiyabos sa ilang mga kaugalingon, ug magaampo ug magpangita sa akong panagway, ug matalikod sa ilang daotang binuhatan. Ako gikan sa langit, magpatalingog kanila, ug ipahuli ko ang kaayo sa ilang nasod. O Ginoo, ayo nga pagbalik ang among nasod. O Ginoo, giingnan mo kami sa unsay maayo, ug gisugo mo kami sa pagbuhat sa kaangayan, sa paghigugma sa kaluoy, ug sa paglakat nga mapaubsanon uban kanimo. Napakyas kami, apan dili gayud kami kawadag paglaom. Kay gimugna mo kami, o Ginoo, dili alang sa korupsyon, kundi alang sa kaayuhan. Gitubos mo kami, o gisuluban og bag-ong pagkatawo diha ni Kristo. Kitang tanan, Umarika, Espiritu Santo, baguha ang panagway sa kalibutan, baguha ang kasing-kasing sa among nasod. Ihuyop nganhi kanamo ang kaiso, aron mabuntog ang kahakog sa bahandi ug sa gahom, ug buhia dinhi kanamo ang pagkamatinagdanon, pagkamaunungon, pagkamaluluyon, ug walay sukod nga pagkamahigugmaon. Itugot nga ang paglungtad sa mga mahuyang, dili lamang sa mga maligon, mamahimong timaan sa among pagkatawhanon. Gamhan mo kami sa pagtukod ug usa ka nasod nga Pilipinhon. Diin mo patigbabaw ang kamatuoran, kaangayan ug kamapaunguron. Kitang tanan, Ginoo, Ginoo, kaluoy kami. Kristo luwasa kami.
Espiritu, baguha kami. Pinaagi sa pangalian ni Maria, mahal nga Birhen sa Santo Rosario. Among gisalig ang among pinalangga nga nasud, nganha sa imong mga kamot. Amen. Kaigsunan pagampo kamo aron kining akog inyong halad sakripisyo dawaton uta sa Dios Amahan ang makagagahom labaw sa tanan. Dawaton ang taas sa Ginoo ang sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa akong kapuslanan, ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios, gamahanan nga walay makatupong ang mga gasa nga among gidala, magkapadangat untag kanamo sa imong gugma ug pasaylo, nga naghatag kanamo sa kagawasan sa pagpanerbisyo kanimo, dinhi sa among mga kaigsuunan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaniyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay nabuhi kami diha kanimo ug nahimo kaming tao. Dinhi sa kalibutan, dili lang kay gihatagan mo kami sa imong amahanon nga pag-atiman, amahanon nga pagtagad adlaw-adlaw. Ipasaligan mo pagayod kami sa kadaugan sa himaya ug kalipay ngoy katapusan. Ang Espiritu Santo nga mibanhaw kang Hesus maoy imong gasa kanamo ug maoy unang bunga sa ani nga umaabot ug among pasalig sa Pasko diha sa langit. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana, husana sa kahitasan. Dahil ang nagahari sa ngalan sa Ginoo. Husana, husana sa kahitasan. Santos gid ikaw, O Ginoo, ikaw ang tubunan sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu aron pagsantos nining mga kasa aron mahimo og kinaalang kanamo lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, bikuha siya og pain. Bipasalamat kanimo, bipika sumihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyong tanan ug kanaa. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, pikuha siya sa kalis. Bipasalamat kanimo pag-usab, Amahan. Bihatag siya niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, panginom kamong tanan di kaniini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bangko ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
nga nagtubos ka namo, pinaagi sa imong krus, o pagkabanhaw luwas sa Anong paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesu Kristo, naghahalad kami kanimo amahan, ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ayan, nga moatubang umualagad kanimo. Himo ang kaming mga lawat sa lawas o dugo ni Hesu Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo, ang imong matuuhong katawhan, ang simbahan, lukop gayud sa tibok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, Alberto among Obispo, tanang kaobispuhan o kaparian ang tibok katawhan, labi na kining ania karon sa imong atubangan. Hinumdumi sa ang mong kaubang patay na, ang ilang mga lawas dinhi sa kalibutan, malaumon nga sila mapanhaw, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaw silang tanan sa pagsuloong sa kahayag sa imong nawong, ug kaluoy kaming tanan. Himo aming angayang makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuwigan, uban kanila amo ikawng daykon, amo ikawng himayaon, pinaagin Hesu Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagaw mga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita samahan nga pasayloon ang atong mga nabuhat nga kasalanan ug dadun kita niyang magkapasaylo kanila nga nakabuhat og dautan kanato. Amahan mo nga nata sa mga langit, pagdaydo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo ming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, adun tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok kong kagubot, samtang kami malaumong nagpaabot sa pagbalik na Hesu Kristo, among manunubos. Kahimo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesu Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw kayusa. Ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaang kaninyo, ipakita ta ang timaan sa pag-inigsuunay, panagdaig manaang kanunay. Please. Sa kalibutan, kaluoy kami, kaluoy.
Kini mao ang kordero sa Dios, siya si Jesus, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mudawat nimo, apan ipabulong mo lamang ug mamaayo. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalang. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingkit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Ang mga mata sa Ginoo nagtan-aw kanila nga mahadlukon kaniya. Nagtan-aw kanila nga nagalaom sa iyang gugma. Aron luwason niya sila sa kamatayon ug pakanon sila sa panahon sa gutom. Magampo kita. Ginoo, kining santos nga misa, kining Eucharistia ang lawas ug dugo sa imong anak. Magtabang unta kanamo sa pagkamakanunayon kanimo ug magtudlo namo sa dalan padulong sa kinabuhi, sa kalipay ug kalinaw nga wala nay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Dahalan ng misa manglakaw kita Dios kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Ang Angelos. Ang anghel sa Ginoo mipahibalo kang Maria. Huwag nanampon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Maghimaya kang Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan. Bulahan man ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyang po kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Ania ang ulipon sa Ginoo. Matuman dili ka nako sumala sa imong pulay. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan. Ug bulahan man ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyang po mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Ug ang pulong na himong tawo. O mipuyo sa uban ka. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan. Ug bulahan man ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyang po mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Iampo mo kami o santa nga inahan sa Dios. Aron mahimo kaming takos sa mga saad ni Kristo Jesus. Magampo kita. Ang grasya mo nga mamuyo kami Ginoo. Ibuo sa among mga kasing-kasing. Aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel. Nasayon sa pagkatawo ni Kristo imong anak. Tungod sa iyang kasakit o kamatayon sa krus. Madalaong ta ngadto sa mahayaong pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa katuigan way katapusan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen.